Bueno, ikaw kasama. Ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jurex. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ato magtatampo si Jurex. Kaya ang problema, bahay na sa kong asawa nga, madinumtanon, yung kayo, kung nga no, problema ko, ano nga, nga nung madumot ko ni siyang isik tao nga, gidili ra, aramis na po, kasugo nga, dili yun madumot sa imong isik tao. Inaniyon magod ang pagsugod na ko sa mga pangitabo, ha? Maon eh. Ay, katakanta sa ko eh, umari akong migo, bida eh, bisita sa siguro to siya, ang uyab nga, 16 years old, may pa-speedro. Batan kung kay Kuya pero wa na lang mahimo. Concentrate papilit lang sa ni siya. Paita bata eh. Kani ay. Kaning katakataho na mo sa unang bata-bata pa may standby pa may. Katahon ko eh. Paborito bataw ning kanta sa kong amigo. Kadiya ta. May kaim kanta si Bernie ani sa una. Karon asa kumusta na kato kong amigo no? Ay kani ay kanta ni Mick Jagger nga Angie we kani we. Ay marunindo tiga ta sa una rin bata-bata bata-bata pang naso na ni kasago kamao pa baka ay kadiya te abangon sa ko de kay dai ano dai Angie man na Angie Tina dai Tina ano dai nahal ka nganong naaman na sa sud ang basura ato na ibutang sa gawas dito nas gawas unya nganong naaman na sa sud ay akong balhig yaw-yaw ko na silingan na to taon tapad nato ba yaw-yaw mayo nga naman baho ko kay basura ibutang taon sa ilahang pultahan dapit usay pultahan kalayo ra sa ilang pultahan ambot lang mabot ko ng bawar dito sila sud kahilas na gud nila kana bitong ilang basura gibutang nila des dool sa tong bintana nireklamo da ita sagdi lang de sabong kayo ng istorya ngiga nila no bantay bitong ibutang na nilang basura des tungod sa tong bintana ilabay ko gyud na ilang sud unsa man na sila mga hawd na lang gyud sila dire day Tina kakita lang ko Ros ilang basura nga ibutang dias tungod sa tong bintana ilabay ko gyud ilang sud uy kasi may sakyan ng taxi uy ana ang mga way-ayo man day na mong silingan taxi pa kahambugi ra gyud Ay, silingan! silingan Agi lang ni! sige agi lang plastic twe ay day di mo ka ay da di aras gawas gata kasi mo parcel Waoy. Ako ra gibantayan ang atong silingan kay tingali gibutangan sa dilang ilang basura diha sa tungod sa atong bintana sa kwarto. Kay ako yung kuhaon niya ibalik ato sa ila sud. unsang taon kay gamay biya nang imong reklamo taon no Gamay bitaw. Og tungod sa kagamay, dili na unta na mistil nga ireklamo pa. Pero ang mga hilas magana sila mura na sa kinsa mga datua. oy Tina naunsang kay pasagding lang to Dili ay, sagdan ko. Mubaws ta. Basta ibutang nilang ilang basura diha sa may bintana o awa. Kita yung scatter. day tao pagita gubot hasul gyud kita tagaway niya silingan pagina to Dili, Juris, dili. Wata mangitag away. Sila man nangitag away. sagdi lang na sila go Di lagde! Ilang tang giunahan, dili mahimong magpakabuta bungulan ta. Kuyawa ko nila. Ha! Inana lang ilang gusto. Sige, di ako sila atrasan. Maon higayon na nga ipakita ta nila kung unsa ko kabagis. Mas bagis pa ko ni Ricky Garing. day alam ko agad lang abi ang imong Labi! Oy, lami! Di madag makol, ho? Gitandog nila ang nagduka kong kabangis. Pwes karon maila ang kalinaw luyo sa kagubot. ay kontre They will make my day! ko anday Unsa? Naman yung ice? What? Karon mo pita sipsakay na mo blood bag kuyaw kayo Dugo! Kayo! Unsa? Naman yung water? Wa! Lagi! Gitkito ko na suwag ni Moron! Almay, unsa matawad? Makal, good bida, di ka kasabot eh. Makal, unsa makal? Misakan na akong blood bank, Jurex. Misakan na! Ha? Ang imong dugo, ha? Niabot nag 280 per square meter. Bungol sa ito, hangad be. Ang imong bulob. Unsa naman sa kasama ba ng animal, hay?
O di na niya. Wa! Panira mo Ay, bakas ka. Amo gitaw no? Kit-kito ganang suwang anak bi. Di makal. Di makal. Agay ko ikaw Jurex. Kit-kito ko tong suwang ato. Ayaw lang hintay! Recorded by X Thunder Gaming. Ay, pagka blood gina akong asawa taon, kaya usahay, di maminaw tao kung siya'y tambal na to, magpaswabi yun yung kasuko. Unya, ubay-ubay naman yung basura di taon, upam din yung malabay. Sab sin traks basura umgin mo agi. Ay, butang ko lang ni gawas. Ano nga agis traks basura, ilan lang hapiton. So, kay ako pa rin iso din isbay. Andin hilang ni. Andin hilang ni. Nag-agis traks basura. Nakita din nila. Pag ila rin hapitog ko ha. So, lang ko balik sa bay. Yats, ayun na lang to kuna-una agad tong nabayad ni mo dito, Yats, ha? Pila naman to, oy. Ay, dili madabayot, uy. Kasi pagtuunin mo na ako, dere, budi kas kwarta. Kung haong gituunto na ako, ngiga, no? Gipatudan to na magsingot tong kwartahan niya. Di lang nila iuli. Ano sila siniswerte? O, lagi, pero, nauna na lang tong collateral damage na lang to. Oy, di gyud nung kumusugot, no? Kinahanglan nga iya kong ulian gyud. Kay wato na ko pangayo atong kwarta, ha? Hinaguan to. Nganong tuga-tuga sila pamaligyan ng di original. Ikiha ko noon sila. Ikaw, Yats, naarani mo. Ay, yan natas inyo, Yats, ay. Sige, salamat yun sa... Sige. Ayaw ka bala ka atong imong gi-order nga dili mao, ha? Kay, ako ni follow up ato. Ipalihog yun sa please ko. Bye, Tala ko, bye. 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 Maltulog din sa tambal. Dili ito original. Ano sa bayuta? Mo sa ganit galgal na kumupalit anang para pada kustutoy. Fake di ito. Sunod ako sa bahay. Uy. Unsa man ni? Ay. Kituyuan gyud ko ay. Kibutangan ko basura dinis gawa sa may gate. Diri pagibutang gyud sa among gate. Ha, karon na lang. Di gay ninyo kuhaon ron. Iyabuk gyud dito sa inyong sod. Musod ko bay. Dong Jurex. Dong. Asa mo gunit awhana? Ilakaw man tingali, gibiyaan mo na nimbay nga way sira. Ito ko kwarto, be. Basig tuan dito na tuog. Dong! Daan palagi ko. Niyara sa mong kwarto. Natuog di ay. Di ko lang siya pukawon kay basig ikapoy hindi maayo. Ato ko sa may gate. At nga na kung may mugawa sa bahay sa mong silingan aron ipakuha nilang ilang basura. Ha, picture na ko daan, be. Parang magkinaon sa may ebidensya ko. Asa naman ito ko cellphone? Adara. At tuon ako dito sa gawas gate, be. Tanang ang gulo akong kuhaan para na'y ebidensya yun. Kani ay, Nara, daghanon yun na akong picture. Apa, kani dapita. Kani kay daghan kag ebidensya. Ilang basura, gibutang diri sa among tungod sa among gate. Kita among yung scatter, kini ba? Di mahimong magpakahilom lang mi, ay. Sa maning inyo daog-daog ni? Tan-aon tang makadaog-daog pa muna ko. Way taong mapadaog-daog kung way mo daog-daog. O kay inyo man gituyuan, then let's see the scattered. Makitang katang ini. What nga tao sa ila? Ang mas ayaw hinuin. Karon ako ilabo ang mga basura diha sa ilang tukaran. Tan-aw na tong may mahimo pa mo. Ngika nila, no? Kadagat aning basura niya ani ibutang din sa mong gate. Bayo! Say tuyo ni mo. Dama skin di. Ni malay ikaw tong kahapon, no? Ha? Di. Ay pamakat. Unsam di yung gipalit gapon. Ice. Nya. Ayos di yung gipalit ron. Di man. Skin di man. Sa pagyud ka kitkitong ko ng suwang nimong gabaw gron. Inang kitkita. Naungo na ka. Ni Lara, tiguwang niya, maungo. Hilam! Hanggaw gitawhan na, oh. Muori mas bay. To siya tindahan ni bay man eh. Ay, may kay white tao ang among silingan ay. White tao ang ilang bay. Ako na ning kuhaon ang basura ug musod ko sa ilang gate ug ganan ako ikatag ang basura das ilag yung atubangan. Diyan na,
Musuot mo silang gate. May kay abli og way tao. Muhinay lang kugsud. Nang lakaw tingali sila mo og way tao. Maayo ka nahigayon na kay makalugar gid ko. Yan na kasod ako. Karon, iyabuk ko ning duha ka sakong basura. Ikatag ko rin sa tubangan silang bay. Amaw mo ha, inyo kong hagiton, pues makita ang starter. Oy! Uy! Silingan! Ah. Sa magod na! Naday tao? Unsa? Unsa na? Inyong basura. Ayaw ibutang dito dapit sa among gate kay kami may maganto sa baho. Nakasabot ka? Ha? Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Time pa! Klarohon ko no tanibe. Unsa mo masura? Inyo bitaw ng basura bitaw. Pataka. Inyo bitaw ng basura bitaw. Pataka mo butang sa inyong basura. Mura mo mga way buot. Kung di niyo ibutang diha tungod sa among may bintana, alam niyo ibutang sa among gate. Unsa? Uy, pataka ka malang. Sa pataka. Na ebidensya. Patakas imong mata. Oy! Dili tao na among basura, no? Ang among basura taray ato to kakita ka to. Kakita ka kanang naay putos og maayo ng garbage bag ha. Maunang among basura. Mauna kanang giputos. Ug layo ra kay na tao sa inyong bintana oy. Kang kinsa man nilang basura nga gibutang das among may gate. Ambot lang ninyo. Ha! Ambot lang ninyo. Day! Unsa man? Ikaw nang naabot, ha? Klaro ani ako. Kuhaan ka nang, ano naabot man ka diha? Ako ra gilabay ang ilang basura nga gibutang das atong may gate dong. Usa! Nayati na. Iya pag-libayan na. Ako doon. Day! Dali sa kare! Aris na dili, oy! Dili dong. Sobra na kay ning ila. Abusan na ni. Abi kay wala ta mo kihon magabusar na. Ha? Ginoo ko. Uy, unsa nagabusad? Giunsa man ka lang mo pagabusad day? Unsa di ay kabuta ka? Wag ka kakita ng sitwasyon. Inyong basura, inyong gibutang das among tugkaran. Kung dili sa among tugkaran das may bintana anha sa may gate damo. Uy, nayabag ka? Dili man na taon among basura, uy. Parang among basura, oh. Uy, ayaw pataka ngal, uy. Tingali ikihataw niya ka. Ha? Ikiha! Dukon mata ninyo. Di na ilang basura. Kag kinsa man ang basura di ay. Ato na! Ato? Ato karon. Ato na basura ako imutang taon na diha kay parigagis basura truck. Kwaon lang dayon na. Nya sila rin mo kuha na diha. Mao na diha na ko imutang. Ay patagag pangmasangil diha no sa taon ka. Tanadong, kay basig maihaw ta din silang sud. Ila ra ba ni bay? Day bidaw sa dimo. Uy. Bab ato lami kay inyo haron bay. Oh, amo bitaw. Ug klaro kayo nga trespassing mo, ha? Unya inyo pang gihugaw-gawa ng among bay. Ang among tugaran. Ha? Mag-abot na sa korte day, ha? Mag-abot na sa korte. Anong jurik sa sao ko man ani Ano doon? na diyo katilaw yung ang priso anin tinapaha ka. Unsa? Lima no na mo taon gikiha mi sa mong silingan og trespassing taon tungo taon sa wa pa yung buhat sa akong asawa ba nga pataka lang tao basura dito padlabay basura dito bigyan silang tungkaran sa ulo taon na mo taon di ra ba dag kiluoy taon og silingan ikiha gyud akong asawa bam sabi akong buhaton na ni bam ati pres ikaw ati pres palihog tabagi taon ko ani kay ikaw limpiada am kay kaon sa man kung kamoy pasultihon Jurex. Salamat kay Bam. Salamat kayo. Ate Pres? Katong sinder. Kaya nga, sendo na to karon. Ato sinder ya Bam, kitsa to Bam. Dara, Dorex. Dorex ati pres o kanis Dorex ati pres ang asawa mo rag madilumtanon sa dusay ba. Pero katapusan ati pres nagtuo siya nga kuan siyang ilahang sa ilahang silingan tong basura. Sus karon sa iyahar man ba nang ano ka wa sa dia pukaway ang bana natuog dito. Wa sa mga tana dong kitsa ni basura dito na gid ati pres. Mauna. Oh, giadto niyang ilang silingan gamoy bisangilan nga may tag-iyas basura unya giladlad para bagyo taon ang basura dito sa ilang balay giso dito unya giyabo dito so apro tilaguta gikiha sila ati pres mao na nagatubang no sila kiha nga trespassing saon man nila ana Dalion kayo huna-huna. lagi dili mga kayo tana. di mga tana ba kinahanglan ng tana ta kato dai tina tinamingan niyang sawa tana gyud ka kay dili kay ditso ra ka bam usabay mo ang mabasa diha bambe Una sa tanan ka ng
Sir Jurex, inay mga asawa nga matutpas paambit sa mga pare nga ang kani kunong pagpaubos ug ang paghinulsol mao tinuod nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. yun. Unya kanang naang atong ipaambit inay mga asawa nga diri manggod sa Juan 14 verse 6 si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamotoran ug ang kinabuhi. So wa gyud lain tang mahimo budangop ta dito niya kay kung moatras po ko dili sa Matthew 5 verse 25 ingon man dire kun may mukiha kaninyo og dadon kaniya sa hukmanan pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa ug wa pa kamo moabot didto kay kun moabot ka mo didto sa hukmanan itugyan kaniya sa huwis ug ang huwis motugyan kanimo sa pulis ug bilanggoon kaniya. So may akong pasabot nga Pero ba sila Jurex ba yang yo nag murag natigil kong sa'il taon ba murag pamidjet siguro sila nga ngayon sila sa ilo pero wag yun yung kanang silingan kasi ang pataas sa garbo magkikihag yung tao hindi na o palakaw pag sa galakad pangkod po niya itong drama sa unang mga pahina sa unang mga pages namang iyaha dito nga dialogue nga ningoning silingan agilamim silingan ingon sa siya agilang plastic bitaw ano pananglitan og imo ning gilitok may pagka-plastic pug ka. sa labaw na siya Oh, may pagka-plastic pug ka kay agilang plastic plastic. Ug di pa ka plastic ingon ka nga. Pablik wagi mo. Sino lang. tinood na doon lang ka matubag ato dai tina Oh. imo lang dito say ingon pag yun kanya Lapo po ka ng plastic ng agilang anak po ka no. mandinom tanon gini sa awa ba Ang sako na yung nga ditong katong pambit sa pare sa gospel reading sa nining sa Manaus sa mga gospel nga ang kini ko atong pagpaubos labi na kuyog paghinulsol mao kuno kunit may lehan sa pagdawat sa tingo sa Ginoo sa pulong sa Ginoo kaysa magpaka-bright ka kaysa magpaka-bright ka magpakakuan ka patanya mao to nga dili man kita mo tanan mo to usaw nato manong dangop ta dito ningon ni Jesus nga siyang dalan kay kung mukihanak ka pinagi sa panabang sa Holy Spirit matultulan ka bukod sa inyong isulti ato dito pananglitan og kuan kanang naang unsay ngani og mo singkag yapon mo silingan ug imong kon pahiwang plastic hala plastic lang sa prailan sa pagbagolbol oh bitaw ayo lang prailan sa pagbagolbol nya kana ba murag masitol na sila ba kay kaning kiha ambot lang mamno labad kay malangan ta pakalangan sa oras malangan tas oras malangan tas ang tundong Langan oras, buhaton Ya. langan og sapi. oh langing sapi sinuro kakakyaw pa kabal-habal wat masakyaw oh tinuod so sa sula tag uwan sa daan si punon ta ubon oh kung mahimo ba no di gyud mangitag garang kuan kanang kiha te bot lang Okay. Mo lagi na nga malangan tong trabaho labi nagtaga probinsya ka tapay puso nimong kanding mga kapag kumpay sa baka Oh, yun. opit kapag Oh, yun. sagob pato pa kas barangay kay maghusay aso lang kayo Tinuod yun. wala abutan tag init kayo kalito guwan wanang obhon ta ari ko nung gulat suway ko nung ubos mikropono maminawan imong ubo be Hindi na. suway ko nung ubo ubo na ka hili mo salamat man ako dito luman no Doon ako ang puzzle, tihon. RMN